we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga magatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Nangita na sa rekomendasyon si Cebu City Acting Mayor Mikey Rama gikan sa City Legal Office kung sirad-an ba o dili ang St. Bernard Funeral Homes. Kinihuman masakpi nga mipundo sa mga patay sa chest freezer samtang auban anaalang sa simintong hawanan. Base usab sa pakisusi sa City Health Department nga adunay nabuhat nga mga kalapasan ang maong morgue. Ania ang report. Dili sa San Fernando Funeral Homes, kundi sa St. Bernard Funeral Homes di ay ang nagbutang sa mga patay sa storage facility nga kasamtangang gihimong usa ka morgue. Sa ocular inspection ni Konsehal Dave Tumulak, uban ang mga pulis na kuhaan og video ang mga minatay nga anaa sa hawanan sa morgue samtang ang uban anaa sa chest freezer nga alang sa mga karni. Gihulagway sa konsehal nga murag usa ka bodega ang pasilidad nga nahimutang sa daplin sa karsada. Samtang sa pakisusi sa Cebu City Health Department, nasuta nga may kalapasan nga nahimo ang tagduma sa St. Bernard Funeral Homes. Matod ni Dr. Jeffrey Bones, ang Cebu City Health Officer, nga usa nini ang paggamit og chest freezer inay mortuary freezer. Gawas sa kahugaw sa dapit, laing kalapasan sa tagduma mao ang ilang kapakyas pagpasulob og PPE sa ilang makawani. Nice, digid mao ang kaning freezer nga ilang gigamit, no? Usagi na siya. Kunya ang uban na sa taon sa South, no? Usagi na ka violation sa to ang PD 856, no? Una na miluwat og pamahayag ang tagduma sa St. Bernard nga dili bodega ang giponduhan sa mga minatay apan usa ka morgue. Gawas kanila nga migamit ini, mihangyo usab ang ubang punerarya nga mubutang sila mga minatay sa ilahang morgue. Gitata usab nini nga ang ilang pagbukas sa morgue subay sa permit to operate sa ilang punerarya. Wa man ta makig-away sa mga taga-punerarya. Ang ato lang hangyo nga nila nga makiangayon lang pod ang ilahang negosyo. Nga dili lang sad nila palabian kay tan-aw na to mura magurong nagpahimo sila sa higayon nga dunay mga nangamatay ilas ang grabihan pog pabayad. Nakaabot na kini kang Acting Mayor Mike Rama kinsa mimando sa City Legal nga tutukan ang isyu sa St. Bernard Funeral Homes. Immediately connect with our city health, check with our building, and come up with the recommendation. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga bikers nga moabot sa manipis o gubang biking area sa Dakbayan sa Talisay nabantayang wa mosunod sa mga health protocols. Hinungdan nga mihangyo ang kapulisan nga idili na ang report ni Fimari Dumabok. Nabantayan sa Talisay City Police nga ang mga biker magkatapok na og usahay wa pay face mask nga isulop diha sa biking area sa Manipis ug Kampo 4 sa Dakbayan sa Talisay.
Usa ang dakbayan sa Talisay nga ubos sa Modified Enhanced Community Quarantine nga nagdili unta sa lingaw-lingaw ug tapok-tapok. Subay niini, mirekomendar ang Talisay City Police nga idili na ang leisure biking sa dakbayan. Apan, mihangyo si Mayor Samsam Gulyas nga hatagan unag higayon ang mga Talisaynon nga makapadayon sa ilang hilig sa biking isip ehersisyo. Ang ilang did-an sugod karong adlaw mao mga biker nga taga-ubang dapit. They know na they are really violating protocols kay nagtangtangay og mask, no? Nag-standby diya sa may steel bridge, which is very dangerous in the COVID situation now. Kung if you bike to work, we appreciate that yun, especially sa sitwasyon karon. If you're from Cebu City and you bike to work to Talisay or to the south, why problema na? But for leisure biking and for exercising, tungod gidili man ni Cebu City ang pagbike dito, hadlok lang may influx of people mari sa Talisay. So we'll try to cut that out lang sa. Samtang nagpatabang ang kapulisan sa kabaranggayan aron mapatawag ang mga ginikanan sa mga minor de edad nga nakalapas sa curfew. Gabi ilang 56 ang nasikop sa curfew. 15 anyos ang labing bata nga nasikop. Study the possibility of getting into the parents, no? Kay basin og na ay neglect on their part, then if we need to charge them. Uba ni John Sulon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Sa Mandawi City, nakasugod na sila sa home vaccination sa COVID-19. Subay nini gihangyo ang kabaranggayan nga mohatag og talaan sa mga bedridden nga gustong magpabakuna. Ang report ni Nico Serino. Usa ka 75 anyos nga taga-barangay Paknaan ang unang nabisita sa team gikan sa Mandawi City nga mihimo og home vaccination. Si Lola Helen bedridden na apan desidido nga magpabakuna aron maproteksyonan sa COVID-19. Human madawat ang taho, nakadesisyon ang team pinanguluhan sa medical officer nga si Dr. Debra Katulong nga pangunayan ang pamakuna sa iyang balay. Subay niini, miawhag karon ang syudad sa mga gustong magpabakuna nga maglisod pagbiya sa balay. Kung mahimo, magpalista sa ilang barangay aron mas schedule kini. Gipasabot sa City Vaccine Czar Ernie Manatad nangayo na sab sila og talaan gikan sa kabarangayan kabahin niini. Enlist those bedridden vaccinates nga willing magpa-vaccinate kay agahinan yun nagpanahon sa ato ang vaccinators to go to their house. Aminado hinuon siya, tuyuon gyud ang home vaccination apan andam ang dakbayan mohimo niini. Mas maayong mas schedule lang daan. Usa sa plano sa syudad nga isukip kini sa mobile vaccination o ang paggamit sa mga bus aron mas mapaduol ang pamakuna ngadto sa katawhan. Suggestion nila nga isabay na lang inig kandak og vaccination clinic sa barangay. Ang katong ilaha pong nakalista nga maupoy pag-adto dito sa ilaha. Mao na yung mga suggestions sa ato ang BOC team. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 29 ka mga pulis sa probinsya sa Sugbo ang nagpositibo sa COVID-19. Duha kanila anaa pa sa Tambalanan, hinuon luwas na ang kahimtang. Samtang anaa sa isolation facility ang 27 ka mga pulis. Kini ang gitug-an ni Cebu Provincial Police Office Director Colonel Engelbert Soriano sa iyang pagtuyok sa mga border control points, usa sa iyang pahinumdum sa kapulisan nga mag-amping kanunay ug higpit usab nga mutuman sa mga health protocols. We continue contact tracing at saka yung monitoring at saka yung pagbibigay ng vitamins sa mga personnel natin. O sa kamahanan na wagan o ginabang labi ng gatas alang sa bagong gihimugso nilang anak human nagpositibo sa COVID-19 ang iyang asawa. Si Luan Mirondina sa report. Nagsilbi karong inahan o gamahan sa iyang 5 ka mga anak, ang 40 anyos nga si G. Saraosos, human ma-isolate ang iyang asawa, kinsa nagpositibo sa COVID-19. Luyo sa iyang mga pahiyom atol sa among pagpakikinabi kaniya, ang kalisod nga iyang gisagubang. Hulyo 31, dihang nadala sa Lapu-Lapu City Hospital ang iyang asawa kay nagbati. Gipaubos kini sa rapid test ug nagpositibo sa COVID-19. Pagka Agosto 1, gihimugso ang ilang ikalimang anak nga usa ka baby girl. Kay wala pa sila ma-swab test sa iyang asawa. Nagpabilin una ang iyang asawa sa hospital tent uban ang ilang baby girl. Mora man po wala may kung pera mo ko na ipatuto yung bata sa parents kaya wala mo sila misulti nga ayaw na ilayo ng bata wala man.
Agosto 7, dihang migawas ang resulta sa swab test ug nakonpermar nga positibo ang iyang asawa, nahukman niyang dad-o na lang ang ilang baby girl sa balay. Negatibo siya sa swab test apan nagpositibo usab sa swab test ang 5 anyos nilang anak lalaki, busa gipaubos na lang sila sa home quarantine. Ilabi na kay wa man usab mas swab test ang bag-ong gihimugsong bata. Bahala lang naman kung giver nga magawas kay ako mo nang tuyawan basi matakpan ito ba. Mo to nga kay lagi nang niya akong anak kay ano lagi mo mura ninyo siya ba. Tuwang sa init ba. Mo to pirma ko giver ti resugot man doktor ti mo to nga na process ko nga makagawas mo to nga okay man sila ti mo to nakagawas ni. Ang iyang silingan nga si Glisel Ornopia maoy nagpakitabang sa City Social Welfare Office aron mahatagan ang bata og gatas ug uban pang mga panginahanglan. Ang dakbayan mihatag usab og pangkonsumo sa pamilya. Apan kay lagi bag-o pa man kining gihimugso, mas maayo unta nga breast milk ang mahatag ngadto sa bata aron kini mohimsog. Nawagan ta sa mga inahan nga kanang naaydaghang gatas nga kung pwede ipump man na nato, tagaan lang pud nato, i-share nato sa atong mga kanang babies nga mga silingan sa mga babies sa atong silingan nga nagka-positive. Nindot kaayo na siya nga kuano kanang gesture ba nga makatabang ta sa uban. Kay naka-quarantine pa man ang pamilya, nahunong usab ang trabaho ni G nga maunta ang gisaligan sa tibuok pamilya. Mura nga, lisod kayo bitaw na una-una nga ako sa kampo bitaw kay bilang sa kamahan na harabere. Dati magtukuhan sa mga anak. Kailangan akong usawa, kaya nag-quarantine naman siya. Nalisod din kayo daw, nasakit din kayo na ako para bilang amahanda. Nga, ako pinasuporta kay mapamanggod pagsugod ako ganang tabawon ta ba. Naputol ka yun. Muna wajon may pundo. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mulungtad pa hangtod sa Agosto 31 ang pagpaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine sa 3 ka mga syudad, 8 ka mga lungsod sa probinsya sa Sugbo. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, kana ang gipaybaw ni Governor Gwen Garcia nga i-assess pagbalik ang kahimtang sa 11 ka mga lugar nga ubos sa MECQ karong Agosto 31 kung angay na ba kining i-downgrade ngadto sa General Community Quarantine. Samtang ang unong pa ka mga lungsod matod sa gobernador ang nisagop na sa mga lagda sa MECQ bisan pa man kung naka-GCQ pa kini. Gipasabot sa gobernador nga mao kini ang mga lugar nga nataliwad-an sa mga lugar nga gipaubos sa MECQ with heightened restriction. Kini mao mga lungsod sa San Fernando, Dalaget, Alcoy, Bulhoon, Santander ug Malabuyok. Di pa ta kaingon ni plateau na ta no? Nga ang atong mga mayor sad musugot ra pod mas gusto nila nga atong i-extend ang MECQ. Gahapon nakiginabi ko sa pipila kanila and I said, well, I think that is the way we should go now, usa. Paningkamutan nato nga wala usa ning mga social gatherings. Karong adlaw gisuroy sa gobernador ang mga dapit sa habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo, subay sa higpit nga pagpatuman sa iyang executive order. Sa executive order, higpit kining mitutok sa pampublikong mga sakyanan nga may usa sa nakitang hinungdan sa takod-takod sa COVID-19. Sa duha ka semana nga pagpatuman, gitug-an ni Cebu Provincial Police Director Colonel Engelbert Soriano nga kapina sa 300 ang ilang naisyuhan og citation o temporary operators permit kon TOP tungod sa kalapasan. Ganiha lang, 5 ang dugang nasikop sa may Cebu South Coastal Road. Disappointing nga hangtod karon nagihapoy mag-overloading. Pakanaugon lang mga pasahero human sa usa ka checkpoint, pabaktason. Ug unya pag abot sa pagkakita nga wa nay maka check up nila, sakay na pod. Unya magbinag-iray na sa diha. Unfortunately, meron pa rin mga nagpupumilit na mag-violate talaga and akala siguro nila makakalusot sila sa mga checkpoints namin.
Samtang gipaybahaw sa gobernador nga way labot ang mga traditional PUJ o tricycle driver sa gi-require nga pagsulob sa portable air purifier sugod Agosto 25. Dili ang mga tricycle drivers, abierto mo na kais nga tanan og nasayod pud ko nga gamay ra gyud taong kana sila kita. Dili nato i-appeal ang traditional jeepneys, abierto man sad na kaayo gyud. Og sa pagkakaron, limitado ra gyud kaayo ang sakay nila. Bob, sa paghapit ni Governor Garcia sa mga border control point nang hatag usab kini og mga air purifier gawas nga nagpa-update kini sa kalambuan. Bob? Dahil salamat, Fi Marie Dumabok sa imong live report. Nagtrending sa social media kining traffic enforcer sa lungsod sa Konsolasyon nga gipasangin lang midapat sa usa ka motorcycle rider nga iyang nakalalis apan pagpasabot sa enforcer sa isyu o gani musang at pakini og reklamo batok sa motorista. Ang detalye ni Nico Serino. Sikat ka? Nanapa ta, nanapa? Anong trabaho? Dili ka manghapak. Iyawan mo, manghapak mo ka noon. Ay, lisensya. Akong cellphone, iya pang gikuha na? Iyang gihapak ha? Kapit na buak. Yan, sir, gusto naman. Sumbagay tanduha. Nangakit ang sumagay. Ang insidente na hitabo kaghapon sa hapon sa may highway gawas sa Dakku'ng Mall. Ang enforcer giila nga si Mary Chris Vallejos. Sa interview sa telepono giasoy niya, milahos gyud ang maong rider bisan kun iyang gipastop unta ang traffic aron makalabang ang mga tao agi sa pedestrian lane. Diha agad sa akong atubangan, ihunong nga siya. Pero ang akong kapot, sir, wala pa na ko i-down kay ang mga tao wala pa man maabot yun sa tunga. Oo. So, didiretso man na siya, sir. So, nga akong kamot, naaptan siya pag-down sa akong kamot. Dili sa to intention nga nahapak na ko, sir. Dugang ni Vallejos, nagbuhat lang siya sa iyang trabaho. Primero gid, sir, nagmas man ko. Ya luag man ko na mo ang mask god, naluag ba siya kay tungod sa dugay ng gamit, so naluag na among mask. Dili wala sa ko intention nga tangtangon ako. Ang babaeng enforcer nakadesisyon nga ipadakop ang maong rider sa kalapasang disobedience to a person in authority. Kasamtangang gitanggong karon sa police station si Marcelino Sabusido, usa ka delivery food rider nga nangayog pasaylo sa insidente. Na-emosyonal siya sa nahitabo ug sa iyang gidangatan. Dakong sayop na ko kay pedestrian daw siya. Sayop gito na ako gyud. Pero ang ako lang ba nga wala lang ito siya ng hapak munda kay muhunong ramon ko ato. Ato ko na init kay alaon na para ba ko sa kadlawon ni biyahe niya hangtod alas 5 wala pa ko ni uli. So sa ako sang side kapoy sa guba kanang kamot sa draba ko para sa kung duha ka bata. Temporaryo sab nga gihold ang motorsiklo sa rider. Ang kadagkuan sa Konsolasyon Traffic Enforcement Special Service kun CITES mihimo nagpakisusi sa nahitabo. Gipasabot sa ilang labaw, gipahimangnuan na ang ilang personnel sa maximum tolerance. Nanawagan sab sila sa mga motorista mo respeto sa traffic laws ug dili ipatigbabaw ang init sa ulo. Naamagod usahay nga panahon sa kasuko pa ba? Nang inatong emosyon nga grabe kayo instinct sa iyaham ng katungod na kung ina, kung sa imo na kon kayo mo na pero wag na to ihiklin nga atong pangandoy nga naikay-gayonan nga magka pasaylo ay mo ginanindot. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Extended hangtod Agosto 31 ang pagsira sa border sa Bohol gumikan sa pagtaas sa mga bagong kaso sa COVID-19 ug hulga sa Delta variant. Sa bagong Executive Order No. 40 nga gilagdaan ni Bohol Governor Arthur Yap kagahapon ang kasamtangang lockdown nga nagsugod ni atong Agosto 6 hangtod Agosto 20 gilugwayan hangtod Agosto 31. Giliuna ang air ug sea travel alang sa mga turista ug returning residents sa Bohol. Apan exempted ang domestic air ug sea travel sa cargos ug authorized persons outside residences.
kun apors sama sa health workers, authorized government officials, mobiyahe alang sa medical or humanitarian reasons, mga tao nga maghatag og basic services and public utilities ug bank personnel. Ang Bohol nakatala og duha ka mga kaso sa Delta variant, usa ka Alpha variant, 8 ka Beta variant ug 14 ka kaso sa P3 variant under investigation. Giawhag sa mga otoridad ang mga mulupyo nga magpabakuna na ug sundon ang mga health ug safety protocols. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Giandam karon sa Dakwen Sugbo ang cadaver freezer nga libreng itanyag alang sa tagadakbayan nga makalas tungod sa COVID-19 human masayod sa kamahal sa storage fee nga gipangayo sa mga punerarya. Ano ang report? Gipagamit karon ang dakbayan sa Sugbo og refrigerated van gikan sa usa ka pribadong tao aron maggamit isip cadaver freezer alang sa taga-dakbayan nga makalas sa COVID-19. Gitrabaho karon ang mga deck nga ibutang sa sulod sa freezer nga butanganan sa mga minatay. 24 ka mga patayng lawas ang temporaryong mabutang samtang nagpaabot sa adlaw sa cremation. Gipaniguro nga mahasubay ang proseso sa pagtipig sa mga minatay pinaagi sa saktong temperature. Doon tayo gipaabot nga cadaver freezer gikan sa Philippine National Red Cross, nagpahibaw na sandaan. O kaganinang buntag, nanawag pod ang DILG, nagpahibaw sad sila nga magpadaas sila og cadaver van. Dako kinig matabang nato labi nang inadtong mga higayon na nga magkatipon og tawo ng mga patay. Tabang kini sa mga mulupyo sa dakbayan subay sa kamahal sa storage fee nga gipangayo sa taga-punerarya. Gibutyag ni Konsehal Dave Tumulak nga nagkakonsabo ang pipila ka mga punerarya sa pagpangwarta sa storage fee nga mahal kaayo. Ang ilang pagkonsabo nila, moingon sila kunuhay nga way menteryo, way schedule sa cremation. Kaya ang tuyo dahil nila, mo ding i-store ang mga lawas para makasapi sila. Samtang ipahibaw sa Cebu City Health Officer nga may mga luna pa sa mga samang. Mo-coordinate sila sa atong Cebu City Health Department sa cadaver section para tigaan sila og menteryo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Barangay Basak sa Lapu-Lapu City adunay labing daghang mga kaso sa COVID-19. Sagad kanila anaa sa mga subdivisions. Si Luan Merondina sa report. Kasamtangang adunay 264 ka mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Barangay Basak, ang labing dakong barangay sa Dakben sa Lapu-Lapu. Sagad niini nahimutang sa mga subdivision, di naguna sa listahan ang DECA 5. Gikonpermar sa DECA Homes Mactan 5 Homeowners Association Vice President Mark Alabastro nga adunay 16 ka mga residente sa ilang subdivision ang nagpositibo. Ug sagad nagtakod-takod sulod sa usa ka panimay. Unlike before, katong last year, na gradual lang dito ang mga cases, karon magod within a week, nami 5, nami 6. Pero it doesn't mean nga they're scattered sa mga units. Kami nga nakakita namin ana, before pa nangari ang DRMO, nag-send na may alarm signal sa tibok subdivision. Baguhay lang naka-recover sa COVID-19 si Dexter Maghanoy. Nagpositibo sa COVID-19 ang unom ka mga sakop sa iyang pamilya. Labing naapektuhan ang iyang mother-in-law kinsa may sakit sa goiter ug naglisod na paginhawa. Apan gikalipay niyang nangaayo na silang tanan ug naarang-arang na usab ang kahimtang sa iyang mother-in-law. Amo ang tambal sa fever, kuan naman kanang continuous lang gyud ba, every 4 hours lang gyud nga sige naginom og luya, sige pod mi og kanang tuob, kami tanan magtuob gyud ko, vaccinated may first dose Sinovac ako, pero ako ang wife of yung mother and father AstraZeneca. So basin mo po na iko, at least di ra bitaw kayo kanang severe ang effect. Gabii, gisubay sa crisis management team ang DECA 5 ug mipahigayon og Recovida kon rekorida batok COVID-19.
Samtang nag-amot-amot na usab pagbalik ang Homeowners Association aron maabagan sa ilang panginahanglan ang mga pamilya nga naka-lockdown. Subay niini naglaraw karon ang Homeowners Association nga hangyoon ang local vaccination operation center nga mopahigayon og on-site vaccination. Apan sa pagkakaron, nagpadayon usa ang ilahang gihimong survey aron pagsuta kung pipila kanila ang gustong magpabakuna. Nagduda ang crisis manager nga posibleng Delta variant na ang miigo karon sa mga subdivision tungod sa kapaspas sa pagtakod-takod. Dunay obvious nga pagtakod, community transmission. Nga ako nahadlok nga Delta variant ni. Kay gikan sa bata hangtod sa mga tiguan ang mga takdan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 50% katunga sa mga pasyente sa Cebu City Medical Center naghambin og baratian nga mugna sa COVID-19. Ania ang report. Gibutyag sa tagduma sa Cebu City Medical Center nga sobra na sa 50 nila ka mga COVID patients, mga severe o critical nga naka-confine sa ilang isolation facility. Gikan sa duha nahimo unang 5 karon ang isolation facility sa CCMC. Bisan pa man ini gipaniguro sa CCMC nga hanay ang pagatiman sa mga pasyente, bisan pa man og nagkuwang sila sa ilahang medical personnel. Most of them are not vaccinated. Na mga sa mga 50s, 60s. However, nasa may mga patients karon nga 30s, 40s. Exhausted but manay giingon nga singgit mas kasing-kasing nga kinahanglan kita mo serbisyo sa atong mga katawhan kay kung ana man god mababag kinabuhi naman gid ba. Giangkon sa mga opisyal sa CCMC nga adunay usa ngadto sa duha ka mga COVID patients ang mamatay halos matag adlaw. Sagad kanila uwahi nang na-admit sa hospital ug ang uban mipili sa CCMC nga second choice kay nabalibara na sa mga pribadong tambalanan. Samtang nunod sa padayang pagsaka sa kaso sa COVID-19, gikinahanglang adunay laing kabutangan sa mga pasyente. Subay nini gipahigayon ang soft opening sa ikaduha o ikatulong andana sa bag-ong CCMC building. Sa duha ka mga andana at timanon ang mga pasyente nga maghambin sa lain-laing sakit, samtang ang COVID patients gipahiluna sa sitong building nga gihimo karong COVID isolation facility. Apan sa Setyembre 18 pa kining maggamit kay ibalhin pa man sa sitong building ang makahimanan sa tambalanan ngadto sa bag-ong building sa CCMC. Igo-igo gyud nga mag-grand opening sa 3 floors puhon-puhon September 18 nga kana ato digang mahinahinag balhin ang atong mga kuan diha atong mga pasyente nga non-COVID. Ang kaning comes nga nanay new building ang mag-manage gyapon diri sa Cebu City Medical Center gapon ang sa katong new COVID facility sa katong formerly nga atong sitong building ang Cebu City Medical Center gapon. Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mandawi City Hall may pagawas na guidelines sa pagpatuman sa Modified Enhanced Community Quarantine karon sa syudad with heightened restriction. Sa executive order sa mayor, gipaubos sa heightened state ang MECQ classification sa syudad. Nalatid sa order ang malagda labi na ang entry sa katawhan, paglihok-lihok o operasyon sa mga negosyo. Usa sa nalatin ini ang mandatory stay-at-home order sa mga residente. Gawas lang yun sa mga trabahante ug adunay importanteng katuyuan. Sa mga public transportation, gidasig ang open window policy aron malikayan ang takod-takod sa COVID-19. Sa lalawigan sa Siquijor, kapin sa 6,000 ka mga mulupyo ang nakadawat sa ayuda gikan sa Department of Social Welfare and Development. Valid ID o Certificate of Indigency ang gikinahanglan gikan sa barangay aron makadawat sila og tag 3,000 pesos nga ayuda. Bisan pa sa kataas sa linya, paspas ra hinuon ang pag-apod-apod. Gikalipay ni Governor Zaldi Villa ang tabang gikan sa DSWD sa mga kabos sa ilang lalawigan nga makatabang kaayo alang sa ilang pangonsumo panahon ning pandemya. Saysay pa ni Samantha de la Peña ang OIC sa Visayas area nga nagsugod na ang ilang pag-apod-apod sa ayuda ug mulungtad hangtod ugmang adlaw.
Nagdagkot og mga kandila ang mga mulupyo sa Barangay Poblasyon 1, Dumaguete City, Negros Oriental, nunot sa ilahang kusganong pagsupak sa 174-hectare proposed reclamation project. Ania ang report. Nanguna sa candle lighting ang mga pamilya sa mga mananagat sa Barangay Tinago. Nabalaka sila nga mawa ang ilang panginabuhian kung mahinayon ang giduso nga reclamation project. Candle lighting mi giubanan namo sa hilom nga pag-ampo para sa kinaiyahan og para pud namo diring lumulupyo sa Tinago. Sa unsolicited proposal sa IIM Cuerpo Incorporated ngadto sa LGU sa Dumaguete City, ang reclamation project magsugod sa kadagatan sa Barangay Poblasyon 1 ug makaapekto sa unom kalaing mga barangay. Ang man-made island nga pagatawgon unya nga Smart City tukoron 30 meters gikan sa baybayon kundiin ang maong dapit maoy huluganan ug pukot sa mga mananagat. Usa sa maapektuhan ang 16 anyos nga si Joshua kinsa human mailo sa inahan nahimo nang katambayayong sa iyang amahan nga usa ka construction worker aron buhion ang iyang upat ka mga igsuon. Ay dira man sugot kay kan man amo man kuandre lugar na di mi ka kwartari pa di mi kakaon. Na ang isda wala may isda ni. Wala na may panginabuhi. Wala na. Amo pamilya magunsa lamang ga eskwela ga alay mga namo pang nabuyan kay wala naman na diya. Nabalaka sab ang mga mulupyo nga papahawaon sa ilang gipuy-an karon. Kay nandunggan namo ingon nga babalinon ko mi dili mi sugod sir. Kami diri mi nagulang dagan ng mga apo. Kanang kana project niya bago ra na kayo. Mato di Kapitan Alba Longa sa Barangay Poblasyon 1 sagad sa mga nagpuyo sa maong dapit, informal settlers sa luna nga gipanag-iya sa gobyerno. Apan una nang gipadayag ni Mayor Ipe Remolyo nga way papahawaon sa lugar. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini atong latest weather update Wednesday, August 18, 2021. Ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang paday nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang tibuok sa Visayas kasama ang Palawan, Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng fair weather na panahon, init pa nagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Mayong adlaw. ₱2,000 gigisi-gisi sa mag-inahan nga iro. Ang duha ka mga Siberian Huskies gipanag-iya nila ni Dr. Richie ug Arlene Martinez nga taga Lapu-Lapu City. Sa Facebook post ni Doc Martinez, nagkatag ang nakunis-kunis na nga tag ₱1,000. Lagi kay mga inosente man ang mga iro, mura raw sab ug wala ray nahitabo. Apan makapahimuot kining video nga gikasab-an ang mga iro aron isip kuno disiplina. Colonel, diyon saan naman kwarta? Ha? Doon sa ano, Colonel? Yung malakay mong gigisi ng kwarta, ha? Patay ito yung dami. Ibaligya na lang katikaw. Sukusun na yung pangkit-kit. Tama na! Yung sa ano? Huwag kay kaon ha, huwag kay kaon. Huwag kay kaon. Sika pa kanon nun. Lain na usab nga fan ni Julian San Jose nga nagsunod sa iyang career, misaysay kabahin sa iyang idolo ug umaabot nga performance sa Asia's Limitless Star karong September 17. Atong tan-aw. Hi everyone, I'm Erica Julian San Jose fan. So Julian, sounds like Julian lang, di ba? Nai-inspire ako sa mga moves niya, sa mga dance niya. For me, unique yung mga music niya. And pag maririnig mo lang siya, uy, si Julian yun, di ba? It gives you this some like LSS. Nakaka-LSS yung mga songs niya.
Isa sa mga original songs na nagustuhan ko sa kanya is yung Free, plus yung dance moves. Napakaswag lang talaga. Kailangan talaga natin abangan tong Limitless musical trilogy kasi dito mas makikilala natin siya talaga kung sino talaga siya as a person. Marami pa daw siyang hindi nasasabi about sa kanya na dito sa musical trilogy malalaman natin. Hi Miss Julian, good luck on your virtual concert and I'm excited and looking forward to it. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawa sa nasod kinikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalosaro ug mayong hapon mga kapuso.